inigbunyag nato ng bunyagan ta na adayon ning tulo ka office ni Kristo atong maambitan ang iyang tulo ka buhat or buluhaton din his kalibutan. Gitawag ni nato og priestly, prophetic o kingly office, ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Niya kung makabuhat ta ani ug andam kitang mubuhat, mahimo kitang pari, hari o propeta sa Ginoo, ang iyang mga pulong na atong mabati mulambo din hinato. Mo kuan ba mo mamunga. Pero dili ganita mo buhat sa atong mga buluhaton isip pari, propeta ug hari sa Ginoo. Maapil ta atong tulo ka klase sa yuta nga dili gyud mamunga. Muna diri sa atong unang pagbasa si Jeremias gipabati og pulong sa Ginoo nga palakton siya aron pagsangyaw isip propeta. Nya kay anda man siyang mutuman bisag naa siya'y murag kakulangan, ingon siya batan-on pa man kay ko, di man kay ko kamaong mutabi. Ingon Ginoo, ayaw kahadlok, ako'y mag-uban nimo. Ang ako lang gusto nga mahimo kang propeta nga magsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo. Nya kay nituman man siya, nakahatag yun si propeta Jeremias og dakong kausaban sa katawhan sa Israel. Kamo, kumusta man ang inyong pagkapari, pagkapropeta o pagkahari? Inyo bang gipuy-an? Wa? Pananglitan, unsa may mga buhat sa usa ka pari. Ang basic yun nga buhat sa usa ka pari, kana gyung pag-ampo o pag-antos. Ampo og antos. Kamo mga Boy Scout, ang sa mo nga nyo, Boy Scout mo? Murag bungol man niya itong mga Boy Scout. Boy Scout mo, dili. Mag-ampo mo, tusog mo ampo. Wa man ni mga bungolon man ni sila, amang pagyud. Kamo na lang diha, dili Boy Scout, ang saman mo, kusog mo ampo. Maayong. Kinsa dinhi ang magrosaryo gyud kada adlaw. Tasa kamo magrosary ba rosary? 5 raman ka buok. Tanawa, kinsa dinhi ang kusog kay muantos. Kana bang di gyud mo reklamo og pag-antos, di magbagulbol, dili masuko. Tasa kamo. Arang-arang kay nay ni isa. Ambot tinuod basad kaha, no? Pero congratulations. Mao nay pare. Basta kusog kang muampo, kusog kang muantos, mao nay trabahos pare. Pasabot ang pulong sa Ginoo mubunga. Pareha ni Santa Monica, kusog kay muampo, kusog kay muantos, ni bunga ang pulong sa Ginoo diha niya nahimog yung buutan ang iyang anak nga wa gid unta toy tuo-tuo Ginoo, si Agustin. Nahimog yung San Agustin. Tungod kay si Monica, nagpractice sa iyang pagkapari, ampo, antos. Unsa may trabaho sa usa ka propeta? Ang propeta musangyaw sa pulong sa Ginoo ug musaksi niini. So, sangyaw ug saksi. Ang isangyaw pulong sa Ginoo, dili isangyaw ang mga libak kay mahimo ka ng marites. Dili ka mahimong propeta. Dili sad isangyaw ang fake news. Ang fake news ba di na mo isangyaw? Unsa may isangyaw? Maayong balita. Unsa may maayong balita? Ang kamatuoran. Pinanglitan mo sangyaw ka nga mga matay gyud ta sa madugay sa madali. Unsa man na? Kamatuoran na dili. Sige lingi ay mong tupad. Ingna mga matay ra gyud ta. Sige ingna. Haron mahimo kang propeta. Ingna ayaw pagkumpiyansa kay mga matay ra gyud ta. Ingkay lagsik pa man kay ko. Si Father Bobby Paraguya,
nagihaya pa man na ron, lagsik ka ito, wa man to'y sakit nga, kana yung dako nga grabing sakit, ning kalit man lang to kamatay, atong pitsa 14, karong pitsa 25, ilubong siya, atong iyampo, no? Kalit lang kamatay, kamatuura na, niya maayo sa ng balita, nga magsigitag sangyaw, nga mga matay rata, nga naman, aron mangandam, di ta magsalig, anantan, batanon pa man yung mga Boy Scout, o may siguro anig, mabangga anig, abal-habal diya, kabangga anig abal-habal, parok ang uan sa kanang gatir, awa na, patay na ni kaugma. Di tinood. Ako sad pari, di isa ko magsalig kay daghan ra ba kayong pari nga namatay lang samtang natug kay ambot lang mo siya namatyan na to pati tingaling kaon kay inyong sampakan og maayo na cardiac arrest nya or namatay samtang gaduwa og tennis sama ni Father Suarez kay ambot ganong namatay sa to na sobraan tingali ka excited nasay namatay nga pari samtang naligo to banyo mga namatay sa kato dito banyo so maligo ra basad ko ika na bitang inig soda ko kay maligo na ko kani wa gini siguro anira karon ko to ban inighigda sa nako magsige sa kog ingon sa kong kaugalingon ya ikamata pa ba ka ko ani ugma di ba nindot kayo kay makapangayo na tada ag pasaylos Ginoo ang pulong sa Ginoo mubunga sa mga propeta mao na ang magsasangyaw sa maayong balita naghatag og paglaom dili kahadlok kani bitang COVID murag galabi man yung kahadlok ani kaysa paglaom kaysa tinuod no murag 90% kahadlok 10% ray tinuod niya nganong nahadlok man tag maayo kay hadlokon manggud ta nga ngilad ginang mamatay galikay tas kamatayon niya ang COVID kuno mo patay niya kay hadlok man tang mamatay naratol ang tibuok kalibutan mo nang nahimo siyang pandemic kay hadlok man ta mamatay ang ato untang isangyaw nga bisan tuod masakit ag COVID maayo rata ana kay wa man ikaabot og 2% ang casualties COVID ingkaw nyag maapil tas 1% ang mas maayo sad kay total tuwa naman na sa unang pagsangyaw nga mga matay ra kita o di ba kamatuoran man gid na pero ayon nalag hadlok-hadlok ka isulti ang tinuod nga kining maong sakit dili ni makamatay 100% o mataptan taani only 1.9 or 1.8% ra ang mamatay so niining kuyuga karon o mapulos ta COVID dinhi pila man ang 1.5% ani siguro mga sa kabuok away siguro karira diri ari mo mamatay mahadlok dahil mo diya nga karira man sila yung mga patyanon ikaw mataymingan unya tapadir ay sos pariharagod na anang sa nagdagan nga sakyanan karon sa tibuok kalibutan pila ka buok ang namatay kada adlaw hibaw mo hoy tubag i-search sa Google di ba masyaka pila ka buok mamatay kada adlaw sa vehicular accident. Yang anong sige mangyapon og padagan og mga sakyanan. Wa man lagi ta mahadlok siging palit ang mga motor, mga bisikleta, mga sakyanan, mga sports car. Wa man lagi ta mahadlok. Mas daghan pa nagpatay kaysa COVID kada adlaw. Di man ka mumtuo. I-search. Pila ka buok namatay anang inom. Kana bang inom ba? Inom good. Nganong sige malagi ito, pamaligya gyapon ana imnonon. Ibaw na ko kung sena ani na ay gapaluyo nga dili propeta sa Ginoo. Ang propeta sa demonyo nga magsabwag og kahadlok sa tibuok kalibutan. Kay kani manggong propeta kun mao na nay mosulti na ay paglaom naabay sana solusyon sa mga problema. Sama god ni Kristo, moingon din siya, bulahan kamong mga kabos.
Og ikaw kabus ka makaingon ka, ala no, kanindot di ay. Kay karon dinis kalibutan ingnon ka, alaot ka kung kabus ka, alaot ka kung wa kay grado, alaot ka kung wa kay kwarta, wa kay house and lot, wa kay sakyanan, alaot ka. Luoy kay ka. Pero si Kristo pasultihon, bulahan kamong mga kabus. Sus, mura kag maulian eh. Di ba? Hindi mo kong tutukan. Mao mo na. Ikaw niya pa dir kaming gidaog-daog, sigihan kulatas bana, sigihan og libak, sigihan og lutos. Ingon des Kristo, bulahan kamong gilutos o gidaog-daog o gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Nindo tay. Pag sadya kamo, lukso kamo sa kalipay, kay dako ang inyong ganti didto sa langit. O di ba kanindot ana? Asawa ka, lagom imong naong, yung dako gining ganti sa langit ro nani. Sige ra kag katawa ngadto. Dugay nimong katawa, hungaw na kay imong baba, kay nangalobo na imong ngipon, gikulatas imong bana, pero ang imong paglaom, dako giniganti didto sa langit. Tinuod na dili. Magpakulata mo dili. Na siya. Ikaapat ay katulo ang pagkahari. Ang hari para sa Ginoo magipuy-an ni Kristo mao ang paghigugma, mo ginigauna. Ang hari mao man mag-atiman sa iyang gingharian. Ang gingharian sa Ginoo gingharian sa gugma. Ang paghigugmaay mao na nga siya mo'y hari pero mihugas siya sa atong tiil. Kay kasagaran god sa mga hari mao may hugasan ang ilang tiil. Si Kristo mo'y nihugas kay ang nahigugma kusog gid na nga moalagad. Sa inyong balay kamo mga ginikanan, kamo man say hari didto, unsa man? Kusog mo moalagad o kusog manugo? Ha? Kana, bantay mo diha. Kamo mga maestro, maestra sa inyong kwarto, sa inyong room, kamo masay hari diha. Sa may inyong gibuhat, kusog mo manogo o kusog mo nga moalagad sa inyong estudyante. Ang pari, mo masay hari din sa parokya. Unsa man, kusog ning moalagad o kusog manogo? Doko-doko day mga staff. Sige ka, panugo diha. Saba ang gani ka. Ako na ni Mosbon, din ako manogo kay wa gini ayo ni manogo tada. Ning kamot lang ta. Way sugo ay. So gugma ang gauna. Ang sunod mao ang paggiya, ang pagda sa katawhan base sa gugma. Mao na atong synodality of the church. Ang simbahan nagpanaw isip usa ka panon. Ang gada sa maong panon gugma. Dili kahadlok. Kay doon narabasad tayo mga leaders nga kundi ka mo sunod, patay. Mo nang maahat kag sunod, kay patyon man ka. Mo na siya'y atong likayan. Mo na kamo mga ginikanan, dada ang inyong anak kanay simbahan tungod sa gugma, dili kay gilubag ang dunggan. Simba na. Buluton pa yun. Nari na, ay pagsigdua diya, puno nga na, manimba na ta. Karub, latuson ti karub. Ay, arog simba, latuson ti ka. Ano imo nang latuson? Pasag din ang magduwa diha. Simba nga rin. Uli ni mo dito, palitig load. Ningon din na imong anak, buutan lagi dyan kay kamano. Sa maugin na mahitabo dong, basta mo simba. Siya, kung di mo simba, maing siya. Magsige ragi og duwaan ng cellphone. Nga tapulan kay istanan. Dili gyud kahuna-hunaon sa mga buluhaton sa balay siya. Ako na imong gipasabot siya. Kinsa pa man di ay. Siya lahi gitag batasan man kay magsigi jud kag tabang nako. Ako di jud ko motabang. Asa man niya ako padung imperno. Mao na imong paggiya, imo siyang tudluan unsay kamatuoran, dili ka sigihag kasaba. Parabatan ni mga bata dinhi. Nako, sige ha. Basta magbinuang mo, suspenso ha. Hinayon lag sulti ba? Kaya natural magbinuang ka, suspensohon man ka. Unsa may suspenso pa der? Di na mo kaso din ni simbahan, di na mo pakanon, nya dili na sad mo tagaag 20.
Ay gabot ini, kuan kay na mga bata, behave na kayo, nya mo siaw gani gamay. Oy, unsa man na, siaw man, hawa na pa diroy. Hadlok naman sila, makasabot naman. Parihara sa guna dito sa langit, ingnon man tas Ginoo, magpakasala gani mo, impierno ha. Pero wata niya kasabi, impierno mo, wa na'y compromise. Sige ko na be, lingian na imong tupad. Lingi aba, ing na, saman, nakatuman ka aning gugma o masuko. Na, dali ka masuko o say kahigugma. Istingin na ninyo nga dos yung balay ro, iguli, puyi ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Diba, ang kaluwasan, ang kalinaw, ang pagkamabungahon sa tong kinabuhi, mahitabo gyud. Ug mauna, ang atong gipangandoy sa pagtubag nato sa salmo nga niingon ta sa to mag-awit ako sa imong kaluwasan. Makakanta-kanta ka sa kaluwasan sa Ginoo. Mahibong lang ka nganong mubaha ang grasya tungod na kay nagpuyo na ang pulong sa Ginoo dinhi kanato. Pero musupak-supak ta matud pas Ginoo sa unang klases yuta, mawara. Wa na kay makita. Ang usa na kay makita, murag ni tubo, di sad kabunga kay wa man kagamot. Ang usa sad na yuta, tabunan sad kay portindaghan ng sagbot, ni tubo tuod ang pulong sa Ginoo, pero wa gyud kabunga kay nasapawan sa daghang mga kabalaka, sampinit. Apan ang mabungahon nga pulong sa Ginoo diha sa yuta nga maayo kadtong tinuod gyud nga mo sunod sa pagkapari, pagkapropeta o pagkahari ni Kristo. Manindog ta.